Mateo Kapitulo 24. Og sa pagpahawa ni Hesus, milakaw siya gikan sa templo, og miduol ang iyang mga tinun-an sa pagpakita kaniya sa mga bahin sa templo. Apan si Hesus sa mitubag, miingon kanila, wala ba ninyo makita kanang tanan nga mga butanga? Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, walay bato dinhi nga igabilin sa ibabaw sa usa ka bato nga dili pagatumpagon. Og sa milingkod siya sa bukid sa mga olivo, miduol kaniya sa hilit ang iyang mga tinun-an nga nagaingon, isulti kanamo anos akining mga butanga mahitabo, og unsa ang ilhanan sa imong pag-anhi og sa katapusan sa kalibutan. Og sa mitubag si Hesus, nag-ingon kanila, magmatngon kamo nga dili kamo pagapasalaagon